Hello, maing buntag. Welcome to my channel with Engineer Dale Lobo. Update kita karon sa pag plaster ay pagpile sa balay ni Ma'am Chichi. Atong subayon sa sulod ang mga division niya nahuman na jud o nahuman na jud ang sa kwarto. Siguro karong adlaw basin og magsugod na pod og trusses atop doon na to sulod. Mao na kini ang diri sa sulod. Karon ang update ani atong interviewon karon si Jiu nga isa sa mga nag-lead aning balaya. Siya ay nag-layout aning balay ni Ma'am Chichi. May buntag sir o bay o boss Jiu. Unsa may kuan ani karong unsa man ni diri nga banda Jiu? Mao ni ang sala kanin diri. Mao ni sala nya nya kaning unsa man man diri? Mao ni ang dining. Ano yung dining dito, Pit? Lahi po nag-style no kay ang sa tumoy kwarto. Pila man di ka kwarto ni? Tulo. Mao ni ang unsa man ning na diri? Kada kwarto na ICR or diri tan-aw na to diri sa ulahi. Ang duha ka kwarto ko mo nang CR ani, ang isa ka kwarto katong Kani mo ni bedroom na sarili nga kuan. mo ni ang kwarto nga isa. Anya diri pud sa pikas. Mo ni ang sa pinakatumoy kanin diri. Nga portion. Op. Mo ni siya. Gamaya ra no unsay sukod ani kwarto ha? Ano mga 10 by 10 siguro ni. 10 by 10 feet. Bali ang sa tumoy nga portion mo ay duha ka kwarto niya, ang sa tunga ang dining. Dinhi daw to anhero diri sa kuan. Unsa man ning tirada aning kining diri mo ni ang main kwarto bali. Wala main kwarto. Kani dako kay ni. Diretso ni siya firewall siya jo diri. Dito na firewall. Gani ana dito. Mo ni diretso firewall ani dito. Unsa kataas ang kuan ani? Unsa kataas ang kaning sa firewall? Para na siya og 100 gikan sa kuan do. Gikan sa silong. Naatol po ni siya nga nailubi ba? ang sa CR no. Iyo ray bahala na. Gab. Mura man to kuan. Kuan pinakabis cutter ay baku. Loader. Mo ni taas kay firewall. Diri dapita. Nya kini portahan. Kuya pug style no portahan exit. Sa man exit ni? Asa file ani kini. Ini ang file. Nanti na mao diha no. Ya sumpay ni siya tama diha. So karon okay jo dire ta tanto na to sa likod karon mao na pud ni ang atong bantayan ang pag-atop kay mag trusses na pud ni siya mo ni dire sa likod nga bahin. Dire sa likod nga bahin ning mga sibugar to. Narin mo ni sa likod, duha ka kwarto na diha. Dihan dapita. Tuntuyo ko ni puno na jud ang file.
mga siguro 3 weeks lang ni nakuan kay karon sugda naman pud ni ang kuan ang pag trasis or pag-atop kining kining naulahi morning naulahin ni siya nga portion diri nga right side kay sa pag masa mas accessible siya inig ipasulod didto kay ginapilingan man gud ni siya ginapilingan man ni kay kanang ginahanglan jud ipiling kay magbaha man ni siya nga portion diri makita sa kuan dapat ma-elevate siya sa karsada kay maabot daw ang tubig. So mo na karon mo ni diri napunta sa front view mo ni siya karon ang plaster. So siguro para makasubaybay mo nga mahumaning maong building nga ni ma'am, i-subscribe ang Engineer Dio Lubo and Rings Design. Update na po na to sa pag atop pohon. Salamat.